Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 7 verse 1 hangtod sa verse 4. Ang giingon dinhi: O wala ba kamo masayod mga igsuon, tungod kay nakigsulti ako sa mga nasayod sa kasuguan, nga ang balaod nagmando lamang sa tawo samtang buhi pa siya, tungod kay ang asawa gihiktan sa balaod sa bana samtang siya buhi pa. Apan kung mamatay ang bana, nabadbara na siya sa balaod sa bana. Busa, kung makig-ipon siya sa laing lalaki samtang buhi pa ang bana, pagatawgon siya og mananapaw. Apan kung mamatay ang bana, gawasno na siya sa balaod, ug dili na siya mananapaw kung makig-ipon siya sa laing lalaki. Maingon man usab mga igsuon ko, namatay kamo sa balaod pinaagi sa lawas ni Kristo, aron makig-ipon kamo sa uban, nga wala nay lain pa kundili kaniya nga mibangon gikan sa mga patay, aron mamunga kita alang sa Dios. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Lisod ni nga chapter nga atong pagatun-an mga kaigsuunan sukad karon. Pero dili man nato makaon ang dako kaayo nga pan sa usa lamang kahigayon. Ato kining anam-anamon og ingkit, atong anam-anamon og kaon ginagmay hangtod nga mahurot nato og kaon ang dako kaayo nga pan. Kung manglimpyo ta sa balay nga dako kaayo, ato kining anam-anamon pinaagi sa pagsugod sa usa ka lawak hangtod nga malimpyuhan ang tibuok balay. So mo kini pamaagi sa atong pagtuon sa Romans chapter 7 nga lisod kayo nga kapitulo sa balaang kasulatan. Una, kinahanglan nga atong masayran unsa bagayod ang pinakatema niini nga kapitulo. Well, ang pinakatema mga kaigsunan mahitungod kini sa Kristohanon ug sa iyang relasyon ngadto sa balaod. And in particular, ang Kristohanon ug ang iyang pagkinabuhing balaan. So unsa gayud ang tema sa tibuok chapter? Mao kini ang relationship or ang relasyon sa Kristohanon ug sa balaod is that gawasno na siya gikan sa balaod, especially kung nganong kinahanglan gayud siya nga mahimong gawasnon aron siya mahimong balaan. Mao kini ang relasyon sa Christian ngadto sa balaod. Ug kinahanglang masabtan nato nganong ang atong karaang relasyon sa balaod kinahanglang maputol. So adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa. Una, atong examinon ang mga keywords, ang mga pulong ni Apostle Paul. Ikaduha, atong examinon ang ilustrasyon nga gigamit ni Apostle Paul. Ug ikatulo, atong examinon ang tumong, ang katuyuan ni Pablo niini nga bahin sa iyang sulat. May the Lord help us in the meditation of His word at this moment. Mudangat na kita sa unang punto mga kaigsunan. Atong examinon ang mga pulong nga gigamit ni Apostle Paul. Una, iyang gigamit kining pulong nga brethren o mga igsuon. So kinsa man ang gipasabot ni Pablo ingon nga mga igsuon. Obviously, wala nagpasabot si Pablo sa mga Hudiyo lamang, kundili sa tanang mga Kristohanon nga iyang gisulatan, mga kaigsunan.
Dili kini personal opinion lamang ni Pablo. Now, adunay mga passages sa Biblia nga naghisgot sa pulong nga igsuon or brethren sa English nga nagpasabot sa mga Hudiyo lamang. For example, Romans chapter 9 verse 3 ang giingon dinhi, tungod kay mas pilion ko pa nga ako mahimong tinunglo ug mahimulag kang Kristo tungod og alang sa akong mga igsuon nga akong mga kadugo sumala sa unod. So tataw gayud kaayo nga ang buot ipasabot ni Pablo niini ang mga Hudiyo ingon nga iyang igsuon diha sa unod. Klaro kaayo nga gipasabot kini ni Pablo. Ikaduha nga keyword nga gigamit ni Pablo niini nga chapter is ang balaod or the law. Unsa man kini nga balaod mga kaigsuonan? Ang tubag, dili kini mao ang balaod ni Moses kadtong ceremonial law and civil law nga applicable lamang sa nasod sa Israel. Sayop nga exposition kun mo kini ang buot ipasabot. Ang balaod nga gihisgutan ni Pablo mao ang universal law. Ang pulo kasugo mga kaigsuonan nga dili lang applicable sa mga Hudiyo kundi applicable sa tanang mga katawhan niining kalibutana. Say for example, isa sa napulo kasugo ang dili manapaw or dili mupatay. Universal kana nga balaod mga kaigsuonan, dili lang mga Hudiyo ang gisugo ni ana kundili ang tanang mga katawhan niining kalibutana. The 10 Commandments ang buot ipasabot ni Pablo sa Romans chapter 7. Ikatulo nga pulo nga gigamit ni Pablo sa atong teksto mao kining pulo nga dominion, pagdumala, pagbulutan, pagmando. Ang buot ipasabot ni ini mga kaigsuonan ang balaod nagmando kanato samtang buhi pa kita. Applicable lamang ang balaod kanato kung kita buhi. For example, diri sa Pilipinas mga kaigsuonan, hangtod buhi ang usa ka Pilipino, ilalom siya sa balaod sa Pilipinas, nasakop siya sa balaod sa Pilipinas. Applicable lamang ang balaod kaniya samtang buhi siya. The moment nga mamatay ang usa ka tawo, wala na siya nahisakop sa balaod pa. Dili man nimo mapasakaan og sumbong ang usa ka patay nga tawo didto sa husgado mga kaigsuonan. So mao kini ang general statement. It is a matter nga familiar kaayo sa matag usa kanato bisan pag-asa kagapuyo niining kalibutana. It is a matter of common understanding. Ug unsa man ang pamaagi ni Pablo sa iyang pagtudlo, ang pamaagi niya mga kaigsuonan kining gitawag og indirect approach. So gasugod si Pablo og hisgot og general principle, and then iyang gi-apply kini nga general principle sa specific nga example aron masabtan gayud ang iyang punto. Ingon ana ang method nga gigamit sa daghang mga magtutudlo diining kalibutana. So, mao kadto ang unang punto. Ikaduhang punto, atong examinon ang specific nga ilustrasyon ni Apostle Paul. Remember, nagsugod siya sa general, karon particular illustration na ang iyang gihatag. Ang illustration sa kaminyoon, mga kaigsuonan. So, ang pangutana, nganong gigamit man ni Pablo kini nga particular illustration of marriage sa iyang pagtudlo niini nga chapter? Una, kini nga relationship sa kaminyoon haum kaayo nga ilustrasyon sa relasyon sa tanang mga katawhan ngadto sa balaod sa Ginoo by nature sa wala pa sila nahailalom sa grasya sa Ginoo. Romans chapter 6 verse 14 ang giingon dinhi, tungod kay ang kasalanan dili makahari kaninyo, tungod kay wala kamo nahailalom sa balaod kundili nahailalom sa grasya. So kini nga relationship mga kaigsuonan, mao kini ang relasyon sa tawo ngadto sa balaod sa wala pa siya nahimong Kristohanon. Unsa man kini nga relasyon? Kung unsa ang relasyon sa asawa ngadto sa iyang bana, ug ang konsepto nga gipakita ni Pablo dinhi mao ang konsepto sa subordination.
ang asawa na ilalom sa autoridad sa iyang bana. This is a universal truth nga ang bana gayod ang ulo sa asawa ug ang bana ang ulo sa panimalay, dili kini maayong baliktaron. Nara ba gayo mga feminist movement karon nga ga-insist nga ang babayi equal sa lalaki, equal sa bili, pero dili equal sa katungdanan mga kaigsunan. Our God is the God of order. So samtang ang asawa miniyo sa iyang bana, ilalom siya sa autoridad sa iyang bana. Mahimo lamang siyang gawas nun kung ang iyang bana mamatay. So ang emphasis ni Apostle Paul niini mga kaigsunan is that ang relasyon sa dili magtutuo ngadto sa balaod pareho or susama or identical sa relasyon sa asawa ngadto sa iyang bana. Sa ako nang gikaingon mga kaigsunan kining feminism movement, kining gipugos sa mga babayi ug bayaw ang ilang kaugalingon nga muequal or mulabaw sa mga kalalakihan, kini nga movement unscriptural. Nagtuo kita nga equal ang babayi ug lalaki kung ang ilang bili ang atong pagahisgutan at tubangan sa Ginoo. Pero kung katungdanan sa panimalay ug katungdanan sa kaminyoon ang atong pagahisgutan, ang lalaki gayod ang mamuno or ang lalaki gayod ang mangulo mga kaigsunan. For example, Genesis chapter 3 verse 16, ang giingon sa Ginoo ngadto kang Eva, ngadto sa babayi miingon siya, dugangan ko og duro sa pinilo-pilo nga paagi ang imong sakit sa pagpanganak, sa tumang sakit manganak ka sa imong mga anak. Apan ang imong tinguha mao ang alang sa imong bana ug mangulo siya ibabaw kanimo. So this is really the pronouncement of God nga ang bana mangulo ibabaw sa asawa. Ephesians chapter 5 verse 22 hangtod sa 26 ang giingon dinhi, mga asawa, pagpasakop kamo sa inyong mga bana sama sa pagpasakop ninyo sa Ginoo. Tungod kay ang bana mao ang ulo sa asawa, sama ni Kristo nga ulo sa iglesia, nga siya mao ang manluluwas sa lawas. Apan kung giunsa nga ang iglesia nagpasakop kang Kristo, maingon man usab nga ang mga asawa magpasakop sa ilang mga bana sa tanang mga butang. Mga bana, higugmaan ninyo ang inyong mga asawa, sama ni Kristo nga nagmahal sa iglesia, ug gihatag ang iyang kaugalingon tungod ug alang kaniya, aron iyang balaanon siya nga gihinluan pinaagi sa paghugas sa tubig sa pulong. So ang usa ka Kristohanon nga bana nasayod gayod nga kinahanglang higugmaon niya ang iyang asawa, ug ang usa ka Kristohanon nga asawa nasayod gayod nga kinahanglang magpasakop siya sa iyang bana. So sama ra nga giingon ni Pablo nga nasayod na mo niini. Mao kini ang posisyon sa tanang mga tawo by nature. Unsa man kini nga posisyon? Mao kini ang posisyon nga ang tanang mga tawo sa tibuok kalibutan nahailalom sa balaod sa Ginoo by nature. Gisulat na kini sa Ginoo sa kasing-kasing sa tanang mga katawhan. Walay exempted mga kaigsunan. Ang balaod sa Ginoo universal. Ako nang gihisgutan kaganina nga ang balaod mahitungod sa pagpatay o pagpanapaw, universal kana. Sa tibuok kalibutan, applicable og dili lang sa mga Hudiyo, mga kaigsunan. Mao gani nga gikan kang Adan hangtod kang Moses, hangtod sa atong kapanahunan karon, adunay kamatayon, mga matay kitang tanan, gumikan kay ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Ug ang sala according to the Bible mao ang pagsupak sa balaod sa Ginoo. Karon ang relasyon sa kaminyoon makatabang gayud kanato nga atong makit-an ang matang sa relasyon sa dili magtotoo ngadto sa balaod sa Dios. Kini nga ilustrasyon mga kaigsunan mutabang kanato nga atong masabtan nga ang dili magtotoo ginapos ngadto sa balaod. Ang pinaka-translation gyud niini is that a woman is permanently bound by the law to her husband. Ang kamatayon lamang ang makapahimulag sa asawa gikan sa pagbulutan sa iyang bana. Ang marriage, mga kaigsunan, permanent kini according to the Bible. Aduna lamay divorce gumikan sa kagahi sa ulo sa mga tawo. Pero generally and universally, ang kabubuton gayud sa Ginoo is that ang kaminyoon permanent.
Ang kamatayon lamang ang makaputol sa relasyon sa bana ug sa asawa. Ug kini nga permanente nga butang kinahanglan nga dili gayud pagaputlon. Kay kung ang asawa or bana makig-ipon sa lain, ang tawag nila mananapaw. So there is no question about that. Kung ang bana patay na, so ang asawa gawas no na gikan sa pagbulutan sa iyang bana. So ang implication niini mga kaigsuunan, ang tanang nahitabo kanato diha kang Kristo legal gayod. Gawas no nakita gikan sa balaod. Ug atong ipasabot unya kung unsa ang but ipasabot niining gawas no nakita gikan sa balaod. Naputol na ang atong relasyon ngadto sa balaod. Gikasal na kita diha kang Kristo. Gikasal na kita sa iyang grasya. Ang kamatayon sa bana mao ang nakapahiling kawas sa asawa nga makigminyo sa uban. So ang tema ni Pablo is that gipasa kita gikan sa usa ka relasyon ngadto sa laing relasyon. Wala na kuno kita nahailalom sa balaod, kundili nahailalom na kita sa grasya. Ikatulo nga punto, atong i-examine ang tumong o katuyuan ni Pablo. Unsa man ang iyang tumong? Ang iyang tumong mao nga ipakita kanato ang bag-o nato nga relasyon diha kang Kristo. Ug kini nga relasyon kinahanglan gayud nga mamunga. Usa ka tumong sa kaminyoon mga kaigsunan is that manganak ang bana ug asawa. Dili gyud maayo nga rason sa kaminyoon ang kaulag, kundili ang rason sa kaminyoon panaghigugmaay ug mo resulta kini nga manganak ang managtiayon. Ang giingon sa verse 4 mga kaigsunan, maingon man usab mga igsuon ko, namatay kamo sa balaod pinaagi sa lawas ni Kristo aron makig-ipon kamo sa uban nga wala nay lain pa kundili kaniya nga mibangon gikan sa mga patay aron mamunga kita alang sa Dios. Kining tanan mga kaigsunan ilustrasyon ug mahinungdanon kaayo sa argumento ni Pablo mahitungod sa relasyon sa tanang mga katawhan ngadto sa balaod. Samtang minyo kita sa balaod, dili kita makapamunga alang sa Ginoo. Mahitabo lamang kini kung naminyo na kita ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. So, gipahiling kawas ang asawa kung ang bana niya patay na. Ug unsa man ang pinakaleksyon nato nga makutlo niini mga kaigsunan. Kinahanglan nga mahiling kawas kita gikan sa gahom ug pagbulutan sa balaod kung makapamunga kita alang sa Ginoo ug mahitabo lamang kana pinaagi sa kamatayon. Kamatayon lamang ang makaputol kanato gikan sa atong relasyon ngadto sa balaod. Ug kung kana nga relasyon wala giputol pinaagi sa kamatayon, dili kana legal nga panagbulag. Ang panag-ipon ngadto sa lain usa ka mananapaw nga panag-ipon. Ug ang concern ni Apostle Paul mao nga ipakita kanato kung unsang nahitabo kanato pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang nahitabo kanato mga kaigsunan legal gayud kaayo. Ug dili kini igo mga kaigsunan nga mapahiling kawas kita gikan sa atong kanhi nga relasyon. Adisir kita makapamunga, kinahanglan nga pagabugkuson kita ngadto sa bag-ong relasyon. Kinahanglan nga mahimulag kita gikan sa daan nga relasyon ug mabugkos kita ngadto sa bag-o nga relasyon. Ang giingon sa Romans chapter 3 verse 26 ug verse 31, ang giingon dinhi, aron mapamatud-an sa kamulong nga panahon nga siya matarong ug aron mahimo siyang hingpit ug tig-isip nga hingpit sa tawo nga adunay pagtuo kang Hesus. Verse 31, kung mao, gipakawalay hinungdan ba nato ang balaod pinaagi sa pagtuo? Hinaot nga dili mahitabo, kundili gipalig-on pagani nato ang balaod. Verse 4 sa atong teksto once again. Maingon man usab mga igsuon ko, namatay kamo sa balaod pinaagi sa lawas ni Kristo aron makig-ipon kamo sa uban nga wala nay lain pa kundili kaniya nga mibangon gikan sa mga patay aron mamunga kita alang sa Dios. Again, ang kanhi nato nga relasyon ngadto sa balaod sama kini sa relasyon sa asawa ngadto sa iyang bana. So kung ang bana namatay,
ang asawa gawasno na nga makigminyo sa uban. Mao kini ang nahitabo kanato, mao kini ang atong posisyon karon. Namatay na kita diha sa balaod. Apan matikdi mga kaigsunan, wala giingon sa atong teksto nga ang balaod ang namatay. Kita ang namatay diha sa balaod. Dili ang balaod ang namatay. So lisod kayo kini natong sabton, mao nga kinahanglan gayud nga ato kining anam-anamon sa pagpasabot mga kaigsuunan. Usbon ko, dili ang balaod ang namatay. Sa ilustrasyon nga gigamit ni Pablo sa kaminyoon, ang bana ang namatay o gawasno na ang asawa nga makigminyo sa laing lalaki. Pero sa relasyon nato sa balaod, wa gyud gaingon si Pablo nga ang balaod mao ang namatay. Kita mao ang namatay gikan sa balaod. Ato kining gi-emphasize gumikan kay daghan ra ba kayong mga grupo karon nga ilang na misinterpret kini nga passage nga moingon sila nga wala na kunoy labot ang mga Christian sa 10 commandments sa balaod, dili na kuno sa payan nga magpakabana kita sa 10 commandments, wala nay balaod karon. Dili ka na tinuod mga kaigsuunan. Dili ang balaod mao ang namatay, sumala ni Pablo, kundili kita ang namatay. In what sense namatay kita ngadto sa balaod? Remember mga kaigsuunan, ang balaod nga gihisgutan niini mao ang 10 commandments. Ang summary sa kabubuton sa Ginoo mao ang 10 commandments. And in what sense nga namatay ang mga magtutuo ngadto sa balaod? Ang tubag mga kaigsuunan, dili na kita ilalom pa sa balaod, namatay na kita, dili na kita ilalom sa balaod, ingon nga basihan sa atong kaluwasan, ug ingon nga basihan nga pagahukman kita sa Ginoo. We are no longer under the position nga atong ipakawalay sala ang atong kaugalingon, mahinluan nato ang atong kaugalingon pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang balaod dili kini ang pamaagi aron kita maluwas, aron pagaisipon kita nga hingpit atubangan sa Ginoo, ug ang balaod dili ang pamaagi aron kita mahimong hinlo atubangan sa Ginoo. We are no longer under that position. Ang mga dili magtotoo mao kana ang ilang gituuhan nga ang balaod maong makaluwas kanila. No, we are no longer under that position. Na ilalom na kita sa posisyon sa grasya. Ang atong basihan alang sa atong kaluwasan mao ang grasya ug kaluoy lamang sa Dios, mao ang dugo ug pagkamatarong ni Kristo nga kun kita mutuog musalig kang Kristo lamang maluwas kita ug ang basihan ini mao lamang ang grasya. So this is the only sense nga kita namatay ngadto sa balaod. Kita ang namatay, dili ang balaod ang namatay. Wala kini nagpasabot mga kaigsunan nga wala na kitay pakabana sa moral law of God. So, ang buti pasabot, pwede na kitang mupatay, pwede na tang mangawat, pwede na kitang manapaw. In fact, mao kini ang common nga pagtulunan sa mga antinomian dispensationalists. Doon ako'y kasal nga gitambungan ni adtong third year high school pa ko, nga ang gisulti gayud sa pastor nga bisan pa ug maabdan ka sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagbalik nga nagpatong ka ibabaw sa imong kabit, okay ra kung naa ka kang Kristo, kung gidawat nimo si Kristo, luwas gihapon ka, kay wa man ka naluwas pinaagi sa balaod kun dili pinaagi sa grasya. That is an abuse of the word of God. Antinomian position. O daghan kay kong nailhan nga mga tawo nga mao ni ang ilang pagtulunan, mga pastor, nga adunay mga kabit. Aduna gayoy mga kabit, dili sila mahadlok nga manapaw. Ang ilang rason, wala naman kita nahailalom sa balaod kundi nailalom kita sa grasya. Giabusahan ang grasya sa Ginoo. Kana nga grasya di na tinuod nga grasya, disgrasya kana. Kay ang tinuod nga grasya nagbag-o sa atong kasing-kasing aron kita mahimong masinugtanon sa balaod sa Ginoo. Remember, dili ang balaod ang namatay, kita ang namatay ngadto sa balaod. But pasabot, wala na kita na ilalom sa kondemnasyon sa balaod. Dili na ang balaod mao ang basihan sa atong kaluwasan, ug dili na ang balaod mao ang basihan sa atong paghinlo at tubangan sa Ginoo. Unsa man ang basihan? Ang dugo ni Kristo nga nagtabon, naghugas sa tanan natong sala, ug ang iyang pagkamataro nga gisulob kanato aron kita pagaisipon nga hinlo at tubangan sa Ginoo. Ug kung ikaw naluwas pinaagi sa pagtuo, unsa man mahimo kang lawless, mga kaigsunan, walay balaod,
Walay pakabana sa balaod, so pwede ka nang mangawat, pwede ka nang mupatay, pwede ka nang mangabit. Sadly, daghan kay kung nailhan nga mga magwawali ni ana nga mga grupo nga aduna gayoy mga kabit, aduna gayoy isa nga gibiyaan niya ang iyang pamilya pero nagwali gihapon og grasya. Maluwas kita pinaagi sa grasya, which is true. Pero kana nga grasya, kinahanglan nga tinuod na nga grasya nga mudangat sa atong pagkamasinugtanon sa balaod sa Ginoo. Asa man nato kini mabasa Hebrews chapter 8 verse 10. Mao kini ang karakteristik sa bag-ong kasabutan mga kaigsuonan. Ang giingon dinhi, kini mao ang kasabutan nga akong buhaton sa panimalay ni Israel pagkahuman ni adtong mga adlaw. Nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong balaod sa ilang hunahuna ug isulat ko kining tanan sa ilang mga kasing-kasing ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. So ang kinaiyahan sa bag-ong kasabutan is that ang balaod sa Dios gisulat sa Ginoo sa kasing-kasing sa tanang mga magtotoo. Gisulat sa kasing-kasing ug sa hunahuna. That's the new covenant. Ug mao kini ang bag-ong kasabutan nga kita nahisakop mga kaigsuonan. Hebrews chapter 10 verse 9. Pagkahuman iyang gidugang, ania mianhi ako aron buhaton ang imong kabubuton. Gitangtang niya ang una ug matukod ang ikaduha. Mianhi si Kristo aron itukod ang bag-ong kasabutan. Gipasabot na gani gayod ni Kristo sa Matthew chapter 5 verse 17 to 20. Ang gingon dinhi, ayaw ninyo hunahunaan nga mianhi ako aron gubon ang balaod o ang mga propeta. Mianhi ako dili aron gubon kundi aron tumanon kining tanan. Tungod kay sa pagkatinuod akong giingon kaninyo hangtod nga mahanaw ang langit ug yuta, ang usa ka tuldok o usa ka kudlit dili mawala sa balaod hangtod nga matuman ang tanang mga butang. Busa si kinsa man ang musupak sa usa sa pinakagamay niini nga mga balaod ug magtudlo sa ingon sa mga tawo pagatawgon og pinakagamay sa gingharian sa langit. Apan si bisan kinsa nga nagtuman ug magtudlo niining tanan pagatawgon og bantugan sa gingharian sa langit. Tungod kay ako magaingon kaninyo, gawas lamang nga inyong malabuan ang pagkamatarong sa mga iskriba ug sa mga parisiyo, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ug isip pagpamatuod nga ang 10 commandments applicable pa sa tanang mga Kristohanon karon, gikutlo ni Pablo ang ikalima nga sugo sa 10 commandments sa Ephesians chapter 6 verse 1 hangtod sa verse 2. Ang giingon dinhi, mga anak, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan diha sa Ginoo. Tungod kay kini matarong, tahura ang imong amahan ug inahan, kini ang unang sugo nga adunay saad. Ang balaod, matod pa ni Pablo, balaan ug ang kasuguan maayo. Dili kita ilalom sa balaod, ingon nga pamaagi sa kaluwasan ug ingon nga pamaagi aron kita mahinluan, no? Kundili magatuman kita sa balaod ingon nga standard sa atong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Romans chapter 13 verse 8 to 10 gikutlo ni Pablo ang mga entry sa 10 commandments dinhi. Ang giingon, ayaw kamo pagbatunog utang sa bisan unsa ni bisan kinsa, kundili paghigugmaay kamo sa usag-usa, tungod kay ang nahigugma sa iyang isig katawo nakatuman na sa balaod. Ang mga sugo nga ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangaghop, ug kung aduna pay laing sugo muuli gayud niining maong pulong, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Ang gugma dili mubuhat og dautan sa iyang isig katawo. Ang gugma mao ang katumanan sa balaod. Kinahanglan gayod nga dili kita mahulog sa sipyat nga pagtulunan nga ang mga Kristohanon wala nay labot sa 10 commandments. That is very wrong. That is antinomianism. Naluwas kita gikan sa sala ug ang sala mao ang pagsupak sa balaod. Apan nahimo kitang ulipon sa pagkamatarong. Ang pagkamatarong according to the Bible is conformity to the law or nahaom ang atong kinabuhi sumala sa balaod. Kaniadto sa dihang dili pa kita Kristohanon, musupak gayud kita sa balaod. Ang giingon ni Pablo sa Romans 8:7, tungod kay ang panghunahuna sa unod pagdumot batok sa Dios. Tungod kay dili kini mo pasakop sa balaod sa Dios, ni dili gayud makahimo. So ang pagsupak sa balaod ay mga kaigsuunan, usa kini ka matang sa pagdumot batok sa Dios. Mao nga usbon ko, dili ang balaod mao ang namatay,
Kita ang namatay gikan sa paghukom, kondemnasyon sa balaod. Busa dili kita makaingon nga ang 10 commandments dili na applicable sa tanang mga Christians. Wala kita naluwas aron mahimong lawless or dili mo pasakop sa balaod, tigsupak sa balaod. Giluwas kita sa Ginoo aron kita mupasakop sa iyang sugo, mupasakop sa iyang kabubuton. Mao kini ang ilhanan sa tinuod nga Kristohanon. Busa higala kung mo-claim ka nga luwas ka, apan padayon ka nga nagasupak sa balaod, I tell you, dili ka tinuod nga luwas. Tungod kay ang kaluwasan nga tinuod, muresulta kini sa pagkabalaan, muresulta kini sa bag-ong kasing-kasing nga mupasakop sa kabubuton sa Ginoo. Pag hinulsol sa imong sala ug salig kang Kristo lamang aron ikaw maluwas. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.